Naugto adlawon, kadalang bilog na lugar dya, hasta tatalo oras. Pag-abot katapusan ta pangalo na oras na gadalam, kasinggit isusi na bakit iya nakagi. Iloy! Iloy! Lima! Sabak tani! Nabuot ang balan. Diyos ko, manutak pabayaan ano. Duman na maitaw nagatindag dani kay Jesus, kamati tayan singgit daw ang badanan. Matiyan nyo, pamaw din Eliasya. Siya na mama gadaga na mamang tespunga. Pasawsaw di espungahan na anta agsam na bino, daw pabutang din na anta ugbos ta baston, daw padel na anta baba isos agad na masupsup. Amba din. Lalgaan nyo na ang kananan. Lagan tabi, daw mabot gid Eliasya, daw kamangan kananan na Anta Cruz. Kasinggit isusin na bakit iya na kagi, daw nabugto iya na ginawa. Kurtinaya na ang tabalay ta Diyos, nagisi na tengagit alinta apaw, paubos. Opisyal to masundalo nagatindag na ang tatubangan Jesus, kamati ta iya na singgit, daw kakita gid na nabugto iya na ginawa. Gambal opisyali. Matuod gid man. Itaw na yan, bata ta Diyos.